Ayo, dong. Ay, Dari nagpuyo si Jimak Tukop. oh, Kanaing na siya nga sa motor ni. sikol. Ya, tigintad doon sa motor. Who let the dogs out? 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 Sir, may buntag. Hello sir, good morning. Yes, sir. Jimak Tukop sir no. Pila mo saldo kada bulan sir? Approximately siguro nasa mga 40 to 60,000 per month. Ana ba kay kon sir? Something farm? Yes, sir. Naka somewhere in New Carelia. Pila approximately income ng farm nimo sir? Siguro sa akong farm mo, income ko dito approximately 10,000 per month. Okay. Na kay ubang business sir, business? Okay. Nakoy ginagmay business dere pero ginagmay ra man na, sir. For ano lang ba, consumption lang per month. Okay, sige. Okay sir, thank you sir. You are qualified sir nga para. Sniper man ako na, sir, no? Sniper man ano? Kuha yung mga sniper unya dayon sa hapon. Okay. Sige. Kuha ko na ko niya, sir. Try na ko pass by yun niya. Pwede na mo kuha unya dayon sa hapon dito sa Sir, office. Thank you, sir. Okay, thank you kay sir. May buntag dong. Ay, ya. Dari nagpuyo si Kuan, J-Mark. Oh, si Mark. Pakitawag ko palihog daw nga sa Kuan sa DSW. Sige. Ya, interview sa DSWD. Ay, sir, may buntag, sir. Hello sir, J-Mark ni. Yes, sir. Jimak po, sir. May anak sir. Duha ka bukong anak, sir. Okay. Papa, mga unta pa. Oh, lagi nak, magluto, taglugaw ron, nalat lang. Inom lang sa tubig. Unsay trabaho na to ron sir? Wala, dyan trabaho ron, sir. Labi na karon kay Kuan. Quarantine. Nara ko diri sa balay. Okay, luya jud ni mo sir no. Yes, Solusod sir. jud kayo sir no ngayon na ang panahon karon no. Okay sir. You're very qualified sir para mo dawat sa tuwang tabang. Salamat kayo, sir. Ha, kay mga apil ko na inyong programa, sir. Dako, dyan kayo nagtabang sa kuwaron, sir ba?